Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. So, niangkon ka. Nidawat ka nga may girlfriend si Don Carlo. Nga sa ato pa, nahibaw ka nga wa na kay paglaom niya. O bisag magpakasanta ka pa siyang atubangan, dili na makapausab sa kamatuoran nga may Sheila na siya. Oh. Pangitag laing laki, oy. Ayaw pamugos sa may tag-iya na. Litsi kang tiguanga ka. Oh, sige. Sige. Sa paa kong una. Kay duplihon ko patong akong gibuhat ni mo atong Birtes. Oh. Nakuwangan ba ako ato? Oy! Oy! Oy, ma'am! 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 Daday mong black coffee o cheesecake, ma'am! Ma'am! Bisit tiguanga. Ato na lang ko sa coffee shop sa Atbang mo snack. Si Carlo. Naasiadap din sa karsada. May kasulti sa phone. Ato ko ditong dapita mo lapang. Husto. Timingon na ako nga may sakinan nga magpadong, pero kanang hinay lang ang dagan. Anong kumadasmagan ko, dili na kayo impact. Good idea. Good. Nice kayo na nga news da. Okay, sige. Mag-istorya na tagbalik unya ka ng tuwan ako sa bahay. Sige. Okay, sige, maminaw ko. Oh! Tabang mo! Ano mo lang siya dali? Si Carlo. Salamat. Nakakita agad siya ako. Ayaw dito buke, palihog lang! Ayaw dito buke! Carlo. Karen, makadung ka na ko? Ha, Karen? Makadungog na ako. Makadung. Karen? Uy, Karen! Karen! Niyan ako sa ospital. Si Carlo. Si Carlo ang nidahan ako ninhi. Ako ni pasagdi. Concerned siya na ako. Asa ka siya. Nag-process tingali para sa akong admission. Wa masayang. Wa masayang ang akong pagbabangga sa sakyanan. Abi na kung ikaw ang hinikuyog sa ambulansya. Oy. Sigurado magyud ba nga? Tagaan na siya meaning kung ako'y una niya makita. Kung muli na siya panimuot. Sa imong tanaw, okay ra ka to siya? Di ko doktor do. Di ko tubaga na. Mas kang na dead na siya, no? Gawa sa mo doon. Nalagsan mo kita siya. Nabanggaan ra. Wa maligsi. Nakuya pa na gito siya tungod sa kadlok. Pero akong tanaw, di kay ito dakog damage. Wa magyud siya nalagpot. Natumbar magyud siya. Wa ka to maparok yan, oh? Wa sa okay ba do. Pero, CT scan tingali to siya. Wa mo sa muliki ang nakabangga niya god. Willing naman sa sila mo shoulder sa tanang medical expenses ni Karen. Kaba na to niya ni Ate Sedis. Wa man ko mangandoy og dautan niya, day, no? Pero, sa nahitabo ba, nakaingon yun ko, nga tinuod ko ay ang gaba. Dili ba yag ito mao iyang gibuhat nako? Maogyod te. Pero manghinaot lang gihapon ta nga okay ra unta siya te oy. Ay, ooy.
Pero hinaot lang sa bunta nga makaamgo na siya siyang mga sayop, oy. Makaamgo ra lagi na kadugayan, te. Ses, kadugayan pa gyud ay. Ha, dugayan pa gyud ay. Dili gyud ay madagkadalian. Si ate, yun, uy. Joke-joke lang ta pa nagsaday ba. Abi na kung siyang ihatod na ako din sa ospital. Dili man di ay. Karen? Karen, makadungol ka na ako? Karen! Dili gid bawas ako huna-huna ang worried kaayo niya nga pagsangpit na ako ato nga time. Before ko nawadans pa ni Muot. Ang yung tingog pang ako nadungkan. Tingali, may importante lang kayo siyang yatiman sa opisina. Gusto, gikinahanglan pa kit kayo ang yung presence sa office. I should know. Dili ko ang ma-depress. Bisa dili siyang yatod na ko. Personal din Pero klaro kayo nga concerned gid kayo siya na ako. Na-worry gid siya pag-ayos akong kahimtang. Private room pa ganini akong nahimutangan. Ah, Carlo? Hello, ma'am. Nakaila lagi ka na ako. Pero, mas prepare ko nga imo kong tawagon og kanang Carla. Asa di mong kauban, ma'am? CT scan niya ka, ma'am. Kina bang magkuha sa ko si mong mga vital signs, ma'am, ha? Kinsa may pantay na ako? Oy mo pantay na ako? Hala, kaluoy ko ni Karen. Uway ni bantay nga tagtungod. Wa ba tingali pamilya ng bayhana? Muduaw ta na. Ayaw na. Anyway, nagmonitor naman ko. Doon na sa ko'y gi-hire nga iyang personal nurse. Compensation sa company niya. Pero lahi mang good kung... Babe, nakasabot ko ni mo. Pero lahi mang gudog utok tong bayana. Og di niya ko gusto. Nga tagaan pa siya false hopes. Mas maayo lang may baw siya nga asar siya kutob. Pero sige lang. Ako sang i-encourage ang ubang staff nga muduaw niya. Okay. May point sad ka. Tingali, tagaan na pod unya niya og laing meaning ang atong pagduaw. Ang may tabo pa gyud. Dili siya malipay inikakita nimo. Mausad. Mugawas na lang ko, ugma. Huwag ibaduan ako sa Carlo. Pero okay lang. Enough na nga nahibaw ko nga may concern ka siya na ako. Nagpadagi siya private nurse para na ako. Kanya, gipaduwa pa rin ako mga kauban sa opisina. Ni care gid ay siya. Og tingali, gusto gid siyang muani. Og galing lang, gipugnan tingali sa bruha nga sila. Maog tingali. Uy, sigurado ka nga muduaw gyud ta niya. Te, ni anata sa ospital. Lain sa kayo kung magbalik pa ta sa aki. Ay, ang ako maggod ba? Kung awayon ta, kay sigurado magyud ko nga di siya malipay ni kakita niya sa atong mga dagway. Ah, grabe sa dimuti, uy. Bisan og dili siya malipay, te, pero mo-appreciate sad siya sa itong pagbisita, uy. Dah, ambot lang yun nimo day, uy. Naamot lang yun. Ikaw rin ginaguna-hunaan na nga makamao mo appreciate tong babayana. Bulag yung kagwa makailan niya. Nahitabo ba yan nis una, ha? Kato mga estudyante pa mo. Ikaw pa mong ganit itong bibantay niya. Wa mang gani siya taga-igbili. Wag siya matag og bili ato. Karon pa ka, ha? Te, wa pa mo gud si buot ato nga time good. Ay, wag ko tayo buot. Ay. Mga tanatakon, unsa siya nga room, te. Ay, salamat. Wa na nato maabte. Ah, nakagawas naman di siya, no? Maugani nga salamat. Unsaon naman lang ni nato itong gidang mga prutas, te. Aw, problemahon man nimo. Dadto nato sa apartment. Ay, mangutana lang ta kung asa nagpuyo si Karen. Adtoon na lang nato. Unsa? Uy, di sila. Ayaw baya jud ha? Ha, kini. Kay wa na ta mag-abot din sa ospital. Panahon ang nagbuot.
Dili itugot sa Ginoo nga pasakitan ka na sa atong way utang kabubuton nga Karen. Tingalig, dakong gubot ang mahitubo kung naabtan pa nato siya be. Kay sigurado man gyud nga iya kang taray-tarayan. Unya, di ba ako kaagwanta magtanaw nga iya lang kang sayon-sayonon. Tingali niyag ma-extend pag iyang pag-study sa ospital. Human ako sa lubagon. Ngano bang bayolente naman kaayo ka, te? Magbayulente gyud ko kung naay magpabuang-buang ni mo day. May ragiday nga wala to siya maabti. May radyo day. Di pa kayo okay akong papatik da. Mura pa kong malipong. Pero mas maayo. Ano makita ko ni Carlo nga week pa. And damon inin ako daan ang mga reports para isubmit niya. Morning, sir. Morning. Good morning. Good morning. Yan na siya. Good morning, sir. Oh, na-report na lagi ka? Boring kayo sa apartment, sir God. Musamot ko kaluya dito. Unya, kaya rin mo. Kaya naman, sir. By the way, mao din yung mga reports sa mga department heads. Giturn over ni Lulu na ako. Di alang una na. Lingkod lang ka diha. Tigali unyag, malipong ka kung maglakaw-lakaw ka. Okay naman, good sir. Kay doon naman kaayo ko si mong pagtahan. Dili man taas akong lakawan. Okay, sige. Ambin na lang na. Ayaw na lang yung pagbarog-barog. Okay na lagi, sir. Kaya ra gyud nako nga musod sa imo. Karen! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!